sa FB. Oh. Yes, of course not. I'm going to pasa. Kaya gamitan ni Iping. Bubo man to. Kawawang nilalang. Nga. Ubas live sis. Sini na siya. Delicious, another one. Shotgun. Bang, quick chance, another one. Dede ya, nubet dede. Teman. What are you doing? Better dede. Day! Oh. Kamusta ka? Kamusta ka, aking mahal? Absent na po si Aris. Ansa? Absent na po ka. Ansa nagsi? Absent, bungol. Oy, klase? Basta ay sa umila de, kaya karon. Mula deh Baya. Ajan lead bay. Ajan lead. Salig. Lala, teka man. Lala, bunutan na, gipalit. Bunot eh? Ay, ate, gipalit din na. Pink mantanan. Ay god. Ang saan ang difference day, bumper pack na day.
Oh, di ba barato naman to kay Kwan? 1,000. Member pack ko na ko, anak. Member pack. Kanan mo yata yung kanan. Uy, mo. Ako rin packet rin. Rito. Oh, paborito. Paborito. Karon na biya ako. Karon na biya ako kadula. Ano man? Baog na ko. Karoy ko kadula sa akong laptop gani. Long drop. Wala pala ba long drop ha? May magkutsi ko. Nabahay ka ba dre isa ano ka? Parang dili makasanay dahil kalaban. Tay. Unhan. Wala. Ikaw na drive na dili. Ako eh. Wala, na ito. Ang saan number mo? Ayan na lang, abot mo niya ako. Wala, na ito sa otro ay. O ka eh. Wala na sa building, boys. Ay, nag-long drop pero mauna pa to. Long drop. Doh, Ato, direres. na. Yawa, ikaw ako sa tirad. Uy, Asa to nag-drive? tayo na. Napo kay footstep diri sa building ha. Ano ka, ang balan mo. Ay, butike. Ano na eh? Dua. Isa. Sa building isa. Pero yan bak. Napaisa. Duwag. Duwag kampok yan. Mapuna na kapatay sa kuha baking. Gago cheating lang. Cheater ganda eh. Ini. Dili ko na to cheater. Buang ka? Yan na. Napay dua. Grabe aso. Sakay. Palayo Sakay? sa yung rogan. Nasakay ka? Sige, okay na dra. Kabut ha. Para mo gawas. Masa, nakoy bala ka na yun. Sekreto ng mga bayan.
Patubig sa tubig. Patay kay, balik ka sa iyong kauban. Diba ako Lagi na. na kayo? Ala ka, duwa na sila biya, patay ka. Oy, long oy! Team up tayo oy! Sus, kasayang res. Ala ka, patay ka sa iyong kauban. Ay, daw si Aris. Kinam! Cheater tayo yung tato niya mo. Na, ready na! Ano ba ito, girl? Wala. Nancy yung talang. Kadoy. Ano sabihin mo kay Kadoy? Lip. Redirect. Ay. Ismigol. Wait lang. Gaya mo. Ismigol. Wait lang ah. Okay, wait. Ayan ba na? Basa, ready Ako na. na lang. Ako na wala dahil. Tiyo. Bak, delete. Nakoy full mo yun na dahil. Sa laptop. Ay, number 1. Laptop na wala signal. Mahamong. Game or quit? Quit. Quit, Rick. Ikaw mo quit, how? Balik. Pangahon. Balik lang ko. Ano man? I-invite lang ako balik. Hindi lang tika. Invite to Israel. Dah. Kadlok. Kadlok ba na ay? Pa-accept nga, Zeros. Ha? Pwede yung palma? Pwede na. Oh, siya na. Dong. Siya din na, Day? Oh. Sa may... Doy! Doy, padprint ko, Doy. Padprint ko, Doy, para na ko yung mission, Doy. Ha? Dira. Doy, yad ko. Yad sa ko, Doy. Mana? Tanawa. Ikaw isa, mag-delete ako. Kaya na ko yung mission. Ma-record. Mission success. Gana ko friend re. Delete Delete ko tanan. Kanil, titir mo. Okay, fights. Prinsipe na. Mobile balito kasi na ko to. Paris Gaming. Okay, rock and roll the world. Wait lang. Mag-delete sa friend. Wala nga na friend re. Nalagyan na yung master nila. Master robot lang. Kuan man na, katong diagi man na, katong diaging season. Kung Grandmaster ka, maka na.
Ah. Aw, mao. Ready. Babalik ya punta. Ako. Isa nang kuno kanang Lianaw. Nabay Lianaw dito sa mo. Isa ro sa. No. Ano yun? Nabay Lianaw sa mo. Ambot. Let ang buto ni. Pangahon. Important J-Direken. Nana ko J-Direk. Reko? Oh? Tay, kuha. Maon na ko. Ano ba? Ano ba? Ano ba? Kanya ka na eh. Wow! Mag-VIP ka pang nakakangan dyan. Ano? Damit? Damit? Buto. Oh, baril ko. Wala, ito kayo mapaluto. Hiram ka. Hindi ko na mawala. Puso ko, hiramin mo. Pechix, paasa ka. Research. Kulang ko ka no? I-chat ko. Ayan mo sa Facebook. Yan. PHX, paasa ka. Sa buhay mo. Paasa ka. Doon sa Mandra. Chat, adre tayo sa chemical report ha. Hoy. Chemical report ha, team up ha, team up. Sige, huwag mo katayin ha. Sige. Chemical report. Pat yun si Aris Trader. Naka-astronaut ako, naka-astronaut. Patyo na ron, patyo. Tingnan ko, katawan ko na. Hindi. Hindi ako paasa tulad ng iba. Patyo na ron. Sige. Trader, Trader. Bisaya ka, Bisaya. Bisaya na to. Mga Bisaya. Dili ako raisa dire, nagbulag-bulag mi sa akong kauban. Bulag-bulag, ikaw rin magani bulag. Report na niya, report. Ay pagpatya. Report na niya, report. Mag-stream sniper ko, mag-stream sniper. Asa naman mo? Hoy. Hoy, sabay man ta. Patyo na, patyo. Hoy, Patyo. what are you waiting for? Tawan, hindi ko na matay na. Tara. Hindi makita papatayin. Tagalog ko siya. Saan? Saan yun? Ayun. Res, isabak na imong kauban diri sa mga res. Kung kaya ba na. Wait lang. Para na nagbot na mo. Loot muna tayo. Pre, alis ka dyan, pre. Adra. Ay, kasi mang ngayog times 4. Ato ako. Loot muna ako.
Namin nakita ng sniper na attachment. Wala. Wala eh. Ay, wala dire. Sniper lang. Sniper lang. Halaga di mo. Ano ko yun? Halaga di mo. Nandito. Oo, kita. Ah, ito, baril oh. May baril ito. Wala ako ang bag. Wala ako bag. Araw, may first aid kit. Ah, kinuha mo ang bag? Ito, sniper. Kaya yung, rifle. Tara, Rick. Sunod si Ares. Meron akong kasama. Pupunta sila dito. La. Diyan. Yawa, Rider oh. Isa naman siya, isa. Sabay times 4, times 4. Ginana. Napadyo times 4 is. Guys, dami times 4 din, guys. Sige lang. Yun lang na. Sige lang. Ay, saan ka na? Ta. Dito, may sasakyan. Tara. Tara, las natin. Rasta mo din sa mabe. Rasta mo naman sa mabe. Hali ka na. Patay mo na. Patay ang mga dabang ka. Wala lagi. Patay na ba? Patay na? Yung sa soft drinks. Pila sila ka buhok, Chris? Isa lang? Chris? Oh, wala, traitor na si Ares. Isa rin kong kaban. Lot na mo ta. May bilis. Kuha sa sakyanan. Magdala sa fuel. Asamang ka? Asa ka? Hindi ka na mag-times 4 eh. Kita na tayo siguro, makita. Kita mong kita, Ganit. yung gawas. Yawa, hindi eh. Ay, tara, ito na to si Ares. May silencer, dali. Oh, sitter. Peter na. Ato na to ba? Ato na to. May silencer, dali. Dili sa sakyanan. Ako lang, drive. But ngilag mo. Ay, team up tayo sa kasama. Mga VIP yun. Puntahan natin sila. Ay, team up tayo sa kasama ko. Nasa... Yan. Armor. Kilid.
Ayan. Mauna na siya, mauna na. Ako ka-team up na. Mauna. Ay, ko sila. Ayaw ko sila, ay. Dito sakay. Oy, basin ko silon ko anak mo tago ko oy. Natago. Ayaw. Ayaw ko niyo po sila ha. Ay sundin. Dili lagi ka. Ayaw mo sila. Ayaw mo sila. Nag-live. Oy, ayaw ko niyo po sila ha, please. Oh, ay pahinama kung sanina be. Pahinama kung Araw. sanina. Wala na sila na. Yes. Ay, ang gago gipaksitan ko. Araw. Daot man eh. Oy, Ay, gago may sali- pahak. May salin sa pero. Ay, gipatay mo ko sino kauban. Oy, gihapak. Ay, may silencer dila. Silencer. Be. Dila. Kisay ko sa silencer. Rifle. Pero ako ay hatag gani. Hatag kanto. Selfie. Selfie. Tara, selfie. Animal ka ba nga ka? Dad, Oy, ano taoy, nangyayari? ato na to ang kauban ta. Patibat ka? Hoy, ligtan ko mo, hoy. Hoy, patyon man ko sim kauban. Hoy, ligtan ko mo. Di ba kay wala na ko soft drinks. Tara, Tara, Res. tara. Ato na ko kung kauban. Res, naunsa man ni Maris. Res. Oy, ay ninyo patya ha. Res. Biyahe na. Oy, naamoy soft drinks dira. Pre, asa man mo pre. Pre, Tara, asa tara. man mo pre. Biyahan na to si Aris. Dali, diri. Dugayan, ito oy. Naog na dira. Patya na na eh. Patya. Gasong. Tara na oy, tara na. Ratutan, be. Oy, gaay ko yung soft drinks be. Ratutan, be. Ayaw gratate oy, grabe sad mo oy. Ratutan, be. Ay, Naglag Oy, tong bye, kauban naman na isa yate. oy naamoy soft drinks ko sa ng patya. Oy, giingnan. Oh, giingnan na akong kauban na dili mo patyon. Ayaw patyan yung kiha. Kumbaga na ito, Balik ba pagulay na. sila? Mag-iatay mo ron sa kuha. Oy, naa sila sa training base. Oh, giingnan na nako sila, hindi mo pasyon. Asan to si Aris? Oh, sila oy, kauban ako ning nadira sa pink house. Maganda na ito. Oy, maoy, kauban ako ni. Oh, dili lagi. Wag pa yan. Ano eh? Hoy, buhay na. Oh, sige, sugat kayo, pre. Pre. Bandage, pre. Oy, kauban ako ni sila. Hoy, Nako yung red packet oh. Oy, packet, pre. Biasang red packet. hoy. Red packet, pre. Nakikalaban. Oh, pre, dito. Dito. Oy, ayaw mo. Huwag mo nagsalapan. Oy, asa man tong isa? Adi mo sa! Cross spray, ad! Tabang. Oy, asa man tong naka-astronaut? Naglag ka, paadto na to diri. Paadto na to diri. Oy, TV pa Nasa kami. bundok. Oh. Guys, kung kung sabi, kung bandage o unsa. Wala ko i-live. Oh, preso. Dol diri. Ihil niyo kauban no? Oy, kauban, tabangin. Kauban ninyo. Gusulong lagi, bubuan, boy. Ipasulod diri niyo kauban. Sige. Oy, pasunla. Sulod.
Patay, nagkadolo yun mo do. Oy, pasudlang. Asa man tong naka-astronaut? Padto na dre na. Oy, ay, sa magsaba. Ayo, kay kauban na nila. Uli. Mao na. Ah, sige. Oy, naka-astronaut. Dali ka mo diri ang betang ina ka. Oy, naka-astronaut. Nandito ako. Tara, iras na to. Oy, guys, may soft drinks, pe. Nakapunti, drink. Isa mo ni pre, isa pre. Tra, pre, pupuntan ka, pre, tra. Oy, pasakyan, me. Ay, sakinan dra. Wag, pre, wag. Tara. Wag, pre, wag. Pres, dali dito sa mundo, pres. Ayaw, wag, pre, wag. Drink. Kauban na, oy, tara. Dugayan ninyo, oy, tara. Ah, wala kayo, dugay kayo. Oy, pasakay. Uy, ang Fatal Queen ba, dugay kayo. Ray, riot shield dre, oh. Altab. Ay, guys, tara na, guys. Wala ulat lang kay na ang kauban na. Yato nyo sa FP. Buo midkit na yun. Basta na sa FP, guys. Kit bugos jigjig pagamitan na eh. Live natin. Sugat mo ka. Oy, nakagili, hatag na sa soft drinks. Naa mo sakrit. Asan na? Tara na. Hatag soft drinks. Oy, ana ninyo patyahan ka ng duha dira ah. Tumasa ka. Ay, Ang kauban na niya, tara. Ayong patya di Ah, yate. Cheater. Oy, cheater. Wa ko'y like. Tara, sulungon na to na. Yes, tulungan ninyo. Kami pa tayo na yun, yawa. Tara, sa bato. Tabang. Ata. Ay, sorry, Barb. Tabangin. Eh, Kalaban ni Kauban. oy, asa imong kauban? Kauban. Wag pre. Kauban. Tabangin. Oh, tabang na mo pre. Sorry, Barb, sorry. Oy, kinsa ka na sa building ni. Oh. Gay kog medkit ni doy. Gay ko yung medkit doy. Masakit kito. Ha? Doy, medkit doy. Namat doy. Oy, asa man to kauban ninyo uban? Patay na ko. Nasa building yung isa. Sige. Duha na lang mo kabuo. Nasa building. Tara, pre! Ayun, kauban na. Wag, pre. Ay, bakit na ba nasa building? Ayaw na patya. Oy, mong isa kauban ba? Dali na diri ah. Picture, tere! Picture! Ato mo sa building, taas. Picture, tata! O, ato, pre, taas! Building na, building. Picture. Galaw ta. Ayaw mo pagkara-gara. Galaw ta. Sige. Wag, pre! Labay. Imong tao ka naglaban, pre! Wag, pre, wag! Gumupa na si Gawas, oy! Tara, pre, picture! Taas! Asa mo dito? Tapok! Dali, kay sakit na kay Simpson! Alalaog! Sakay ko, pre! Tara, sakay ta diri lang! Uy, dali, na gugaya, na yun! Kulang. Ora, isa. 100. Moto.
Tara, sa building. Ay, building sa high ground. Pili. Nira. Kana sa kinan, Res. Ay, kuan, Rick. Bay, gipusing ko bay. Hindi ko palabot. Tara. Pero sa Rick. Uy, nasa babaw. Uy, sa babaw. Sa babaw sa pyramid. Oh, dili, tro, sa liyo. Ay, naun ka. Ako drive. Ato, nagkamang-kamang. Tara. Dua ka buok. Wala. Ako ba lang niya? Ay, kauban na kalaban. Kau ba na kalaban? Eh, pagamihan ninyo ang bilog ba? Ay, Sige na ba, pagamihan ninyo ang bilog. Pagamihan ninyo ang bilog baka nagamay na kayo. Kaya asyong din yung Diego. Sakay! Sakay mga birds! Oy, sakay ng trio! Asan mo? Nairas ka nila, hala ka. Picture ako, di mo Picture, pre, picture. Good, ayusin. Lika, lika. Pagamihan niyo ang bilog ba? Bag. Picture. Magdula, tanim yung magdula. Pagamihan niyo yung bilog ba? Wala, Pagamihan. anak ay free. Ah, sige, wala. Ikaw ba, makatayo. Gawas ka. Wala, pagamihan niyo yung bilog. Oy, gago, ayaw. Ah, lingkod, selfie. Sa baanan ninyo eh. Parasan ninyo. Ayo. Tara, selfie, tara ninyo. Tara. Dito na, sa babaw. Hali, saka. Pre, na, yung kauban, kayo may patya. Kana nakababae. Oh, saka, literal. Pre. 1, 2, 3. Sila, tara. Oy, gago, ay, Saka. Oy, direct. Pre, pag magamay yung Simpson, pre, kanang tagalo na to tanan armas, pre, ha? Pre, Pagamayan yung bilog ba? ang mga baril ninyo, pre. Ipaglaban na, pre. Ayaw, lagi, uy, subukan na ninyo. Silpi! Baril ninyo, pre. Ipaglaban na. Sundog. Pre, ipaglaban na lang yung baril. Adlock mo, di mo mabutilon. Wala, oy, wag gilabay na yung tanan. Pagamayan ninyong bilog ba? Wala kayo, oy. Wag. Gilabay na nakuha mo, ah. Ay, gilabay, oy. Yung patil ka na. Wag, pre, wag. Pre, ilabay na ng mga baril na to, pre. May bata na eh. Pre, ayo, wala. Silpi. Hindi sabay ba? Tron. Silpi ka, pre, silpi. Tara, pre. Kamang, silpi. Tara, pre, kauban mo, pre. Kauban mo, pre. Iro. Tara, Simpson ata, pre, Simpson. Pre, makauban rin ba? Tama mo kayo, nanira. Ayaw lang, sagdilang. Gara-gara na ila. Pre, Pagamayan yung bilog ba? ng Simpson ba? Ilaban nato na itong mga baril. Magsinumbagay ta ninyo. Sige, pre, sinumbagay, pre. Magsinumbagay ta ninyo, pre. Sige, ilaban nato yung mga baril. Ilaban nato dila. Nya lang, pagamay ng bilog. Bagay, pre. Pre, nalaban, pre. Ayaw! Oh, naglaban, man mo! Di ba, Basil? Wag ko na laron.
Ay, labay po tayo, labay. O, labay po sa'yo, labay. Labay yung pusil doon, labay. Takot mo, Drio. Tapok pre, tapok! Hoy, pati ang unsa ha, dapat kinumo lang, kinumo. Ito, mapagpuyo dito, pagkwit, bot bang samo. Doy, ilabay ng baril, doy. O, kauban ako pre, ilabay ng baril ko. Kauban ako pre, gilabay na nila pre. Labay na ako pre. Picture ta, picture. Pre, sa kauban ko pre, ba, palabay ko pre. Wala ay, gipulit. Ay, labay po sila, shotgun. Ilabay, ang ina ninyo eh. Parasan ninyo. Labay pre, labay. Labay tayo pre, labay. Pre, ilabay na lagi nila pre. Labay mo sa kabaril oros. Dalawa si Kubuangan ka ba? Hoy. Ay, dalawa. Dalawa na kuya. Hoy. Ilabay na ninyo doon. Labay, lang po. Pre, ilabay na ito pre. Ang taoy, sige na matag-storyaan ni pre. Pre, napalo na pa pre. Lapis pre. Pagamayan lang yung bilog, aso. Pre, ilabay pre, ilabay. Pre, ang bala na pre. Unsa man na pre, oy. Balong ganit, hanggang pre. Ilabay, doy. Yan na, palong biya ko ah. Pre, ulat lang pre, napalong pa tao pre. Dili pre, katik naman na ilaha. Dali, katik naman na ilaha. Na be, na picture ka picture. Pre, amonit man mo baril pre, wala ka ni pre oy. Pre, tara pre, basugdan na nato ang unsa pre, round 1 pre. Round 1 ba sumbagay? Sige. Lakad mo, pati sa matanan ako. Dapat na nila na. Inyong baril ba ibutang litsi man oy, grabe, sige na mo balik-balik kay mong kaubad dahil kay ulo. Ay, labay yung pusil. Pati ang unsa pre, pati ang sundang pre, pating sundang. Wala na pre, wala na. Ay, salam mo. Oy, kinamutay lang tayo mong kauban pre ba? Nasa kauban na isa, kami makonta, naglock. Uy, dali, diri ah, unsa man oy, hangula ni mo rit oy. Agay pre, wag pre! Wag! Wag pre, wag! Pre, nanira man yung kauban. Ay, ako nalabay, wako hilbay. Pre. Ipalabay ng mga armas yung kauban pre. Ilabay na, sumpakay lang to. Mamatay na lang ka nila, wag ka yung takaon sa ka-round. Wag pre! Ilabay rin na yung axil para maunsa nila ba? Ilabay yung pusil, sumpakay lang to. Oh, panlaki! Pagkinin pre, labay! Ano mo eh? Mga wak man, may klaro. Labay, na-sol pre, trap pre, sumbagay na tayo. Ay, wag pre, wag! Wag pre! Ay, ilabay na ibang kinamutay, rataoy, kamot gamit. Sumbagay kanyo pre! Bugana lang ang ta. Gani, kamot lay gamit, unsa man mo oy. Gilabay na ba ako, awak mo'y klaro. Diyan tayo, diyan. Tanan na to, nagtugtog na. Ayaw. Pre, sumbagay lang ba? Sumbagay, unsa man oy. Go na pre. Wa man may klaro pre. Tara na pre, sumbagay ba sumbagay? Sumbagay ba pre? Ano na ni Roya? Ate ko labi. Kan. Ayo. Kay ato ba na makauban mga nabay na yung mga red packet. Pero red packet kayo pre. Galay, may galay. Dua ka bro. Lagi ko sa MP, para ipos ako sa MP na. Anong pangalan mo sa FB pre? Direct nila na si Smuat, ato ko niyo. Pre, i-type ka mo pre, i-type. I-type. Pre, i-type. Kita ninyo. Magdira ko rin ano. Pre, ilabay tanan baril bagay ang ulos yung kauban oy. Oy, mga baril ninyo ba? Ilapay yung baril. Unsa man mo oy, grab kapila man musturyahan. Baril lang kauban niyo isa. Naman yan ay baril ang pula, nakapula. Baril lagi na, ilabay ba? Og pre, ilabay na.
Kanina, Inyuha. magili na. Doy, ilabay mo, Doy, ilabay. Labay na. O, pre, gilabay, inyo ha, Doy, pre, lugi, kay Bani, pre. Pre, gilabay na mo, pre. Kanisa. Salat. Hoy, ayaw ba? Ayaw ba? Ayaw ba? Kana nakatumson ba? Oh, grabe kayo, di ilabay ang baril. Bra, nakautomatic na, siguro ako. Nakasusunod sa site. Tawa. Hoy, ilabay ba? Kamot ng baril, kamot. Pre, katong isa, pre, di niya ilabay ang baril. Pre, soft drinks lang, pre. Pre, magdugay dito sa baril. Wala pa kayo, Elvia. Kamay lang ang bilog. Gali, ilabay ang baril, gali. Labay na, pre. Oh, wala naman may baril, lugi kay May. Labay. Labay na, pre. Oy, kamot lang, kamot gamit. Kamot lang, pre, kamot! Kamot ay gamit, kamot! Pre, atsa ang gigamit sa isa. O, sige, tara! Kung pagkanay na! Oy, kamot kay gamit pa. Kamot ay gamit, pre! Kamot! Kamot ay gamit, pre! Kamot! Ay, baril man, pre! Baril! Ala, ikaw ay. Ah, di ka sana, pre, ay! Nagdilaw. Tawaran. Tawa ako. Ready. Us kalaban eh. Doy, ready doy. Ang isa kay Giposen na. Buguya. Post ka na sa FB niya. Ay, gabi na na. Exit. Ay, bigay yung important sa akin, ay, Ibiar! Exit na, exit. Sumbago ang ulo yan, naidjat. Anak ko itong kamu. Ang ko na mo. Ang sabi naman kapon ba? Napunin mo nagpasil ba eh. Sakura na. Buti, Teka. mata. Tula. Wala may banggit pak na ay, wala may na... Ambak na. Karong ay, karong na... Yun. Sabihin ka na muna! Ano, lupad na! Ayan lang, nagawa. Gutierrez! Mag-reset, mag-gapon na eh. Uy, ate. Kamunin ka pusil. Lugi na ka na. Makabaki. I-post ko na sa FB. Ara. I-post ko na sa FB niya. Sabay! Nakapunta na pusil. Team up!
Team up, team up. Team up, team up. Team up. Team up, team up. Team up, team up. Team up. Team up. Team up, team up. Wala yung team na, Doy. Wala, nakakuhaan ko, naka-Chinese. Sige, Doy. Team up, Doy. Team up, Doy. Dili mo sa. Doy. Dili sila mo team up. Hadlock. Oh, Ayaw na lang. Ayaw na lang. Ta. unsa? Po ang tiil. Pag di na ko masampa og tutoy. Ayos sa ikay mag-exam ko karon. Wow, exam pang nalalaman dyan. Mag-stream sniper na naman ako. Wala ko patay, yun, tangis rin. Sugay kayo, mamatay pa tanto. Ayaw ko'y patay ba? Lawa, nakakatay. Ah, tadi ko na to. Nay kasabay. Wala. Wala tayo ka-team up day eh. Dili. Cheater man ta, nag-ingon na isa ganyan, cheater daw siya. Iter pa. Panita na ito yung karakter. Sama. Bakit oh? Doh. Show naman. Dali kayo, wala ko kakuha na ba? Uy, Nancy. Uy, bug ani eh. Atik-atik man. Ang labi yan. Sige na toilet oh. Philip mana, Philip. Ay, buti. Aray, toilet. Toilet. Nabaw pa sa toilet ni itom na toilet man eh. Ay, ako na. Yate, ako Gay, bug. kakatul. Dadre building. Kuha tagdagan hil para di ka mamatay. No, mido na ni kalaban diri ba? Kita to nanira. Duli araw. Nachok diri.
gilabay na ko tanan. Ay, lancer na akong idala dahil. Dahil kompensator rin ako, kompensator. Bakit na sila tanan kaya katagtapo ko, no? Ay, sinta. Kompensator. Toy sintak. Be, iyatag sa ko. Dala lang, dala. Ang tangguan ako na, Adra. Biling, correct. Paano ka balay? Yan ako itong pangalan. Doy, Doy, namari ko. kompensator dito, Doy. Helmet. Sige, madagan ako, no? Dahil kompensator dito, tangguan ako. Kompensator sa rifle. Sige, makadagan ka ba chicken eh. Uy, time is. Okay. Times 8. Wala yung gusto? Time is. Time is. Wala. Uy, time is 8. Nice di. Paano deo? Doy. Chok. Ah. Ay, kompensator. Dong. Oh, Kompensator. Uy, times 8. pinawi ko, ano ko na. Wa ba yung time is 8 ako? Times tawad. Wala na ko. Dawa, di ba makuha? Kompensator. Wala, dire. Asa di ay? Nagbilin na yun, nagtangguan ako, layo ng mga ikugod, nag-ingon ako. Ah, magkatiro. Tara, Rico. Sakyanan lang, sakyanan daw. Pulatahan ta karon. Abi na, gimuha sa building. Na, mo kaya ay? Huh? Di mo kakapatsit. Kaad ako, kaad. Ara, sakyanan. Kami na. Sakyanan. Kanan. Anak, kay kuan, transformer. Sakyanan ni Bumblebee na. Jarang kundot lang tana. May gano'n, ay, yawa na may. Ay, Kanan, drive ako kay kung kay bakunat ka na nga sakyanan mo. Kunat. ano ba, sakay direct, kuha doon kung dito, bahala ka. Be, Ka? Kuha doon dili. kon! Dami, kompensator. Nadre. Kompensator. Dahil kung ako, ako ito pre. Puti na. Ang sama ng wifi? Connect. Mapahit balik ka to. Ha? Kung sa katong ana ako, katong back niya nga ng globe lang. Huwag ka man. Palit ba din mo ito? Dili ba kay... Huwag ka man ang palit ato? Dili ba? Bang, load mo na nga na. Loadan pa eh. Nag-fuel ako. Tuta na sa red mark. Gahi ta, rasta. Tawa, panira eh. Matay tarong bala.
Nasa kukuk we. Ay, gihatak na rin ako dahil. Una na ako sa bilog. Wala, may sakyanan dahil. Tara, kaya dre. So, ako yung sports cook. Dong! Oh, Kaya na. wait lang. Paano ko ng gaso? Puntas kayo nag-drive ba? Oo, naong ka lang na. Bilang ka. Auntie. Auntie. Bilang ka naman. Ay, live daw ka, Loy. Tuloy ko, Loy. Ah, lag mo na eh. Tanga. Di ba na pagingani na ako ano? Gani, Ating no? jeep man tanan. Gani. Dapat si Nancy para masakay siya, no? Tama rin lak-lak mo na yung black park. Yawa. Dira man mo sa Chat. better leg guys. Toy chat. Yawa. The hunter. Adapit. Try. Sa kanan. Loya sa nag-drive boy, mantas. Ay, recoil. Sagana eh. Buta ko, nasa kanan yung lagat. Shit, kasakit. No, yun, mantalay. Katek man. Ah, sa ko times 8 daw, times 8. Visitor. May kiglo to. Okay, bala. Bala rifle. Oh, bala rifle. Euro to Jarek. Nanay, mga nanay. Ano mga nanay? Oh, dilikaran mo. That's it. Ha? Ay, Rico, ganyan. Napay time jet dira. Times 4 lang. High recoil. Tama, lota dyan ha. Patay na ko sila, patay. Nangitangguan ako. Huwag langkal mo mago eh. Napay-star. Ah, si Doy, layuan niyo mo Doy.
9 times 4 dira. Dre, natin suwa. Time si Tria. Time si Tria. Tara. Atag ng drinks, be. Atag ng drinks. Tara. Soft drinks. Sports Coke lang. Ah, nga, dahil wah, ako deh. Oh, Sila. Tara. Butan sana ko gas. Okay, butan na. antas mo god. Ambo ko lang kita Andre dapit Pasarbit. dito sa ubos. Parang sa nadalay. Isa ka squad. Isa mag-drive. Hindi ato ganiya sa ubos. Wala lagi. Ah, daraw. Asa na to? Kung ayaw, mangutagod. Umatay ka. Ah, kire kang isa. Nasa naman knockdown rawi ka lang. Talol. Rose of Survival. Kit na ko na may kit. Tagahan siguro na. Ano? Butang man si Ray. Sige niya ako ang account eh. Kabulol, nakasasad ka na. Tagatik man. Okay lang. Kasi mo hack ka ng account. Okay ra. Hindi nangangailangan siya ng account. Ano tayo bago? Bronze. Bungo. Nasa Northwest Monsoon. Bebet. Alas 9 na ba ya? Ha? Wait na. 6 minutes. 6 minutes ago. Entrance 20. Entrance oh. Miyam goes eh. Wang, sige. Parang mag-walk. Nasa balay. Sixty lagi ako dra. Bading, pulot ani. Pulot yung bading. Kung magpaloy ko, kakuha ko na 60. Abot nga na, katugod ako katong share na kung ako. Sabay ka tatay. Dili ka rag-rag na.
Tara, bilog ta. Yan na, tangasan ako ng trio. Tangasan ako. Sige, sige. Buwak ng hiluitan nila, buwak na. Tuwanin, exit na ako. Ngay, ano ito? Ano ba siya ayaw ng mundo? Alas 8, lakaw na daw siya. Bantay, yun yung makasikin din na rap. Panitan ta mo. Jeff. Ay ka! Kung na ako dra, rot. Kaya,